Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 2, giuluhan og si Kristo anaa sulod sa tinubdan sa kalipay. Ang atong teksto makita sa ikaduhang Kronikas 16:10. Maghimaya kamo sa iyang maputling ngalan. Lipaya ang kasing-kasing nila nga nangita kang Jehova. Kapaglaom, minilyon ang nagahandom og butang nga wala kanila. Ginagasto nila ang ilang salapi alang niadtong dili tinapay ug ang ilang kahago alang niadtong dili makatagbaw. Ang ginagutom, ginauhaw nga kalag padayon nga gutomon ug uhawon hangtod nga kini magaambit niini mga dili makatagbaw nga kalipayan. O nga ang matag usa maminaw sa tingog ni Hesus. Kung may usa nga giuhaw, paduula sa kanako og paimna kadtong magainom sa tubig nga buhi, dili na pag-auhawon pag-usab. Si Kristo ang sinugdanan sa kinabuhi, tinubdan sa kalinaw ug kalipay. Ipadako sa mga batan-on ang ngalan sa Ginoo tungod sa iyang pagkabantugan, sa iyang mahigugmaong kaluoy ug sa iyang malumo nga kaluoy. Ilang mapadako ang iyang ngalan pinaagi sa pagpadayag sa iyang grasya, pinaagi sa maayo nga kinabuhi ug Dios nun nga pagsinultiay ug sa ilang paghimo nini ang kinaiya mahimong tamis, ang pagkasaputon mawala. Ang kasing-kasing labing malipayon kun adunay Kristo nga kanunay niyang bisita. Ang panimalay malabing bulahan kun ang pagka-Dios nun ang prinsipyo nga nagadumala. Sa buhatan kundi ang kalinaw og langit ng presensya sa Dios nagapuyo, ang magbubuhat mas labing kasaligan, labing matinud-anon ug labing mabungahon. Ang kahadlok ug gugma sa Dios didto makita. Kapaglaom, niining kalibutan walay kahamugaway ni kalipay kung wala si Hesus. Ilhon nato nga siyang atong higala ug manluluwas. Kaniya walay ikatandi nga pagka makabibihag o hinaot pa nga kita mabuhi atol ni ining hamubo nga higayon sa panahon igpaniit aron maghari kita uban kaniya sulod sa walay katapusang panahon hangtod sa hangtod. Kung si Kristo magauban sa kasing-kasing pinaaging pagtuo, kita magmalipayo puno sa pagdayeg og kahimuon. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, nagaampo kami nga ikaw kanunay magapuyo sa among mga kasing-kasing ug sa among panimalay kay kanimo adunay kalipay sa ngalan ni Hesus. Amen.